Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Way kurat Radio FM Balingasag mabati usab magsugod alas 8 bulungtad hangtod sa alas 9 sa kagabion o sa Radio Ultra mabati magsugod alas 10 bulungtad hangtod sa alas 11 sa kabuntagon o gingumang sab sa RPN Dili Radio mabati magsugod sa alas 12 bulungtad hangtod sa launa sa hapon. O dinhi sa Mindanao o sa Visayas area adunay 26 ka mga radio station o sa dili madugay usab aduna usab tayo umaabot nga programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi dito dapit sa Cotabato o pilian lang ang dapit sa Pigkawayan o Midsayap o depende sa kakusgon sa radio o FM nga mapili sa mga kaigsuonan nga din magpalit og oras para nga madungagan pa ang mga programa sa PBCM ang mga nikabat na og 26 ka mga radio station sa pulo sa Mindanao ug sa Visayas. O gipahibalol namo kanadaan nga dunay mga programa o maabot usab dito sa Cotabato. Tungod kay gipilian pa ang radio station dito mosulod ang programa usab sa PBCM mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O ninihyo nagkaroon ni kauban pa nato ang mga kaubanan pa nga mga ministro. Kumusta kaninyo mga kahigalaan ug mga kaigsuonan? Kini si Brother Jiggy Macarayo makiguban sa pagtuon sa akong motoran aron ang mga tudyo kaninyo. Aron dili sa paglangay ihatag ko pa kamo sa uban pang mga ministro. Kamusta usab kang mga kahigalaan ug kaigsuonan kani usab nga alagad sa kahanginan Brother Lloyd Badera mo sa mig-uban kinyo nining takna aron sa pagpadangat sa kamatuoran ug karon ang paila pang kauban pang mga ministro. Kamusta kaninyo mga kahigalaan o kaigsuunan kanyo sa pinyong alagad sa kahanginan Brother Robert John Maturan ng Piedad nga mausab nga makiguban kaninyo nining takna aron sa pagtuon ug paghatod kaninyo sa kamatuoran ug magpaila pang ubang mga ministro. Kamusta kaninyo mga kagilaan o kaigsunan kini sab si Brother Rumi Rama Kamos katambayayong sab karon sa paghatod kaninyo sa kamatuoran aron makapadangat kanato ngadto sa kaluwasan. Ug karon magpaila pa ang usa pa ka ministro. Kumusta kaninyo may galan magsunan king walagad sa kanginan Evangelista Brother Jisrael Macarayo nga may usang nga makiguban ni takna. Haron sa pagpadayon mga kaigsunan ibalik ko kamo kang Hermenes Macarayo sa pagisgot sa tulo. Ninigyo na karon mga kaigalan ug mga kaigsunan ang atong pagatun-an ang kabahin mahitungod sa atong natun-an ni adtong miaging Domingo nga importante ang pagpangalaga diha sa Espiritu Santo. Atong napamatud-an nga nining panahon na karon ang tanan nga mga spiritual division base sa Biblia diha magpailalom sa Espiritu Santo ug diha mahiosa kay mismo pa ang mga butang nga dito sa atong Ginoong Kristo gitugyan sa atong Ginoong Kristo ngadto sa Espiritu Santo sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia o kuhaon sa Espiritu Santo nagato mga butang nga gikan pud sa amahan busa importante ang pagpangalagad diha sa Espiritu Santo ug ang stand sa PBCM naa sa dapit sa Espiritu Santo o ginigabot sa pamatud-an usab namo ni adtong miaging Domingo nga magkinaunsa man ang dagan sa kalibutan ang kasiguruhan na ara sa Espiritu Santo. Ug mao nay hinungdan pod nga ang mga ministro sa PBCM naningkamot sa pagwali sa bisan asa man nga mga radio station pinanguluhan sa Executive Vice President Reverend Charlo Hinyo ug sa uban nga mga ministro na-assign man sa Visayas o niya sa Mindanao ang among responsibilidad ang pagpamatuod sa Espiritu Santo. Sa bisan asa mang dapit kami padparon sa misyon, din para lang sa pagpakailap sa balita sa Espiritu Santo. Uban usab sa suportar sa mga kaigsuonan nga mao'y nagbayad sa nagalain-lain nga mga radio station. Aron lamang kapalapdan pa namo ang pagwali sa dapit sa Espiritu Santo. Sa bisan asang istasyonan di naa ang programa sa PBC. Nagningkamot ang mga kaigsuonan aron makapalit og oras. Aron nga sa paagi sa programa sa radio din kami anaa among programa sa matag dapit. Mabati ang among stand sa mga ministro sa PBC sa pagpamatuo diha sa Espiritu Santo. Og ingon ana ang buluhaton daan pa sa panahon pa sa atong Ginoong Hesukristo sa wala pa ning atong panahon karon sa wala pa pagpangalagad namo diha sa Espiritu Santo may gipangpili na ang atong Ginoong Hesukristo din kato sila gipiyalan ug mo'y gisugo sa atong Ginoong Hesukristo unsay prueba ni ana Brother Israel Niya puri ba Brad Macarayo sa pagpili ni Ginoong Kristo sa napulog duha sa mga apostoles
Niyatong basahon diri nakasulat sa Mateo Kapitulo 10 bersikulo 1 lapos sa 4 gingon. Ug ang iyang napulog duha ka mga tinun-an gitawag niya ngadto kaniya ug giatagan sila kagahom batok sa mahugaw nga espiritu aron sa pagpagula nini ug sa pag-ayos sa tanang mga sakit ug sa tanang kaluyahon. Ang mga ngalan sa napulog duha ka mga apostoles mao kini. Nahauna si Simon nga ginganlag si Pedro ug si Andres nga igsuon ni Simon. Ikaduha, Oh, si Santiago. Santiago Ikatulo, nga anak ni Zebedeo ug si Juan nga igsuon niya ni Santiago. Ikaapat. Si Sige, Felipe padayon. ug si Lima. Bartolome. Unom. Si Tomas Ito. nga maniningil sa buwis. Si Mateo. Oh, si Mateo nga maniningil sa buwis ug si Santiago nga anak ni Alfeo ug si Tadio ug si Simon nga kanuniyo ug si Judas Iscariote nga mao ang nagbudhi kang Hesus. Busa sa nakasulat sa Biblia si Simon nga ginganlan Pedro ug si Andres ikaduha, Santiago ug si Juan ikaapat, unya si Felipe ikalima, si Bartolome ikaunom, si Tomas o ikapito ug si Mateo ikawalo nga maniningil sa buhis, Santiago kasiyam nga anak ni Alfeo ug si Tadio nga ug si Tadio ikanapulo, si Simon nga kananiyo ikaunsi ug si Judas Iscariote nga mao ang nagbudhi sa atong Ginoong Hesukristo. Kana mao ay atong nabasa sa Biblia. Gipili ang napulog duha ka mga apostoles. Alang sa unsa nga gitawag sila sa atong Ginoong Hesukristo para suguon sa atong Ginoong Hesukristo. Naa sa matang naa diha ang pag-ayo sa mga balatian sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Asa pa ang dugang prueba ni ana Brad Jan? Ato ra basahon diri sa Lucas Kapitulo 9 bersikulo 1 ug 2. Unya ang napulog duha, iyang gipatigom ug iyang gihatagan sila gahom ug pagbulutan batok sa tanang mga yawa ug sa pag-ayo sa mga sakit. Ug iyang gipaadto sila aron sa pagwali mahitungod sa ginharian sa Dios ug pangwaayo sa mga masakiton. Busa sa nakasulat sa Biblia tin-aw nga gitigom niya ang iyang napulog duha niya ka mga tinun-an iyang giataga gahom pagbulutan batok sa tanang mga yawa ug pag-ayo sa mga sakit. Gipaadto dayon sila aron sa pagwali o naanang bulaton la pagwali may tungod sa gingharian sa Dios ug sa pagpang-ayo sa mga masakiton. Duha ang purpose sa atong Ginoong Kristo nga gitawag sila para pagwali ug ingon man sa pag-ayo sa mga balatian. Nag-uban ang misyon nga gisangon sa atong Ginoong Kristo ngadto sa iyang mga apostoles sa atong nabasa sa Biblia. Ug kato ang ilang trabaho mao ang pagkabig sa mga tao. Pinaagi sa pagwali ug sa pagpanambal kay mao ang ilang trabaho pagkabig yon sa tao. Unsay prueba ni ana Brad Rumi? Ato lang basahon Brad magkarayo kining kasulat sa ikaduhang Korinto Kapitulo 5 bersikulo 11. Ang imong sige sa imong gisitar nga sitas sa ikaduhang Korinto 5 bersikulo 11. Bersikulo 11. Sige. Busa sa nahibaluan namo ang pagkahadlok sa Ginoo kami nagapangabig sa mga tao hinuon kung unsa kami kana nasayra na sa Dios ug akong ginalauman nga kini nasayra na usab sa inyong kaisipan. Busa sa nabasa sa nakasulat sa Biblia tin-aw nga giingon sa ni Apostol Pablo nga sila nagapangabig og mga tao. Mo na ilang trabaho. Bisan pa man si Apostol Pablo, siya ang kinaulahian nga apostoles o ulahi nga apostoles. Wala siya maapil niya itong napulog duha sa pagtawag sa atong Ginoong Kristo, pero kabahin siya sa mga apostol sa atong Ginoong Kristo kay tinawag man siya sa kasaysayan diya sa nakasulat sa Biblia. Nag-explikar si Pablo ng ilang trabaho pagkabig sa mga tao. O ang ilang sistema, ang pagkabig nila dunay duha ka matang. Una, pinaagi sa pagwali. Malantugi ka man o masiring ka man, naagibuhat nila na. Sa lantugi na ay makabig, o sa pagpasabot pod, nga kanang naay mga pangutana, o naay maminaw, magkasabot pod. Unsay prueba ni ana, Brad Jiggy? Ang prueba niya na Brad Makarayo ato lang basahon ang sa mga buhat kapitulo 17 bersikulo 1 paingon sa 4 kamata sa 11 paingon sa 12.
Og sa hingagianan nila ang Amphipolis ug ang Apolonia, sila nahiabot sa Tesalonika diin didto ang usa ka sinaguga sa mga Hudiyo. Ug sumala sa iyang nabatasan, si Pablo misulod niini ug sulod sa tulo ka semana, siya nakiglantugi kanila pinasikad sa kasulatan. Pos kaniyot, di ba sa gibasa mo Brad Jiggy, di ba si Apostol Pablo misulod sa sinagoga, sulod sa tulo ka semana. Ang gibuhat niya unsa? Nakiglantugi siya Brad Macarayo. Nga ginamit ang Kasulatan. okay. Unsa day ang gibuhat dayon? Padayon ta sa 3. Nga nagsaysay niini ug nagpamatuod pinaagi niini nga kinahanglan gayud si Kristo magantos og mabanhaw gikan sa mga patay. Ug siya miingon kining Hesus nga akong ginamantala kaninyo mao ang Kristo ug ang uban kanila mituog miipon kang Pablo ug Silas miingon man ang kapid-an sa mga masimbahong Grisanhon ug ang daghan sa mga inilang kababayenan. Sa gibasa mo Brad Jiggy, sa diha nga si Pablo nagsaysay na bahin kang Kristo. Unya bahin sa pagkabanhaw, unya naa ganin hitabong lantugi. Unsa dayoy giingon sa 4 sa diha nga nakadungog sila ni Pablo nga nagsaysay bahin sa kasulatan ug nagkiglantugi ngadto sa iyang gipakiglantugi ginamit ang balang kasulatan. Unsa dayon sa bersikulo 4 unsay gibuhat sa uban? Ang uban mituo Brad Macaray ug miipon kang Pablo ug Silas. Ug ang unsa pa gyud? Kapid-an sa mga masimbahong Grisanhon. Og sa daghang inilang kababayenan. Daghang nakabig, daghang nakabig nga mga inilang kababayenan ug ingon man mituo kapid-an nga mga kababayenan. Unya mga sa nabasa sa Biblia, daghan ang mitog miipon kang Pablo ug Silas. Busa diha sa pagwali nila, bisan pas lantugi, daghan ang mga mituo. Na ay mga mituo. Bisan pa sa pagpasabot, unsay prueba ni anak Brad Jiggy. Ato ang Brad Macarayo diri sa kamata sa kapitulo 11 paingon sa 12. Ug kining mga Hudiyo moabot pa kay sa mga Hudiyo. Mabuot pa. Mabuot pa kay sa mga Hudiyo didto sa Tesalonika kay kini sila midawat man sa pulong uban sa bugos pagka masinabuton nga sa adlaw-adlaw nagatuon sa kasulatan. Pagsusi kung tinuod ba gayud ang mga butang nga gisulti kanila. Busa daghan kanila ang mga mituo uban sa dili diriyot nga mga hamiling babae nga Grisanhon ug mga lalaki usab. Busa mga hamiling babaeng Grisanhon ug mga lalaki mituo. Unya sa adlaw-adlaw gani sila nagtuon sa kasulatan. Nagsusi bahin sa kasulatan. Tinuod bang mga butang nga gisulti kanila? Sa nadunggan nila, ginamit ang balang kasulatan nga nagsangyaw o nagpamatuod sa kasulatan o gimantala ang atong Ginoong Hesukristo. Ginamit ang balaang kasulatan. Muna among giingon, dunay nakabig sa ilang pagwali. Daghan ang nakabig sa ilang pagwali. Doon na po'y sistema nila nga pagwali o ingon man sa pagpanambal, gikabig nila ang mga tao. Unsay prueba ni anak Brad Lloyd? Ani ang prueba Brad Macarayo? Basa na to nakasulat diri sa Buhat kapitulo 9 bersikulo 32 lapos ngadto sa 35 gikan sa pagpahayag. Og nahitabo nga sa naglibot si Pedro sa tanang dapit, siya niya hiadto usab sa mga balaan nga nagpuyo sa Lida. Og didto iyang gikakita ang usa ka tawo nga ginganlang si Inias, usa ka paralitiko nga nagilaid sa iyang higdaanan sulod na sa 8 ka tuig. Og si Pedro miingon kaniya, Inias, giayo na ikaw karon ni Hesukristo. Bumangon ka og hipusa ang imong higdaanan. Og diha mibangon siya og nakita kaniya ang tanang nakita kaniya ang tanang na nagpuyo sa Lida og sa Saron. Og sila nangakabig ngadto sa Ginoo. Busa si Inias ayaw ni gitambalan ni Apostol Pedro na ayaw. Paralitiko siya, nag-ilaid sa iyang sulod, 8 ka tuig. Naa sa iyang higdaanan ra kanunay 8 ka tuig. Nakita siya ni Pedro, o gitambalan ni Apostol Pedro, og naulian, nakabig si Inias, apil ang iyang panimalay, og ang nanagpuyo sa Lida sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, nakabig sila ngadto sa Ginoo. Unsa ila nakita? Pagpanambal sa atong nabasa. Kana ang prueba nga ang ilang misyon, pagwali, o gingon man sa natad sa pagpanambal. Nabasa nato sa Biblia, kana ang kamatuoran nga atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Ug niadtong ilang panahon,
Sa ilang kapanahunan, dakog kalambigitan ng Espiritu Santo. Ngano, bisan pagani. Sa diha nga si Juan, sa iyang panahon nga siya nagbautismo, diha gani panahon nga gisgutan niya ang bahin sa Espiritu Santo. Unsay prueba ni ana, Brad Israel? Ang prueba niya na, Brad Macarayot, ang basahon na nakasulat sa Lucas Kapitulo 3, versikulo 16, gingon sa pagpahayag. Si Juan mitubag kanilang tanan. Kaninyo nagabautismo ako sa tubig apan adunay umalabot nga labi pang gamhanan kay kanako nga bisan pagani sa higot sa iyang mga sapin dili ako tako sa pagubad. Kaninyo ang iyang igabautismo maong Espiritu Santo o kalayo. Gusa, dunay gisgutan si Juan nga dunay musunod kaniya nga labi panggamhanan kay kaniya, ug matod pa niya ang musunod kaniya nga labing panggamhanan kay kaniya mao ang magbautismo sa Espiritu Santo ug kalayo. Wa may laing musunod kaniya da sa Juan 1:29 ang ato mang Ginoong Hesukristo. Busa ang atong Ginoong Hesukristo mo'y gipasabot ni Juan nga maoy musunod kaniya ug ang maoy po'y mo bautismo sa Espiritu Santo ug kalayo. Kung doon na may nagsunod sa programa sa PBC, magkon og makapangutana nganong gibalik-balik man ninyo nang giingon nga bautismo sa Espiritu Santo ug kalayo natural. Ngano? Ang stand namo naa sa pagpamatod sa Espiritu Santo. Nagpamatuod lang mi. Nga kanang trabaho dili na trabaho sa tao kung dili trabaho na sa Dios. O kung gisgutan man namo na may tumong. Unsa ang tumong? Para ikapasabot nga dili ka panginlabutan na. Kanang bautismuha kay iya na sa Dios nga trabaho. Iya na sa Dios nga buluhaton. O kung panginlabutan sa tao ang problema manggod. Kung ikaw mo ay mubautismo sa Espiritu Santo, ug kalayo, ang pangutana, naarabay epekto ana, naarabay resulta ana. Unsay resulta sa bautismo sa Espiritu Santo nga buhaton sa atong Ginoong Kristo? Magadawat o gahom. Unsay giingon sa atong Ginoong Kristo ngadto sa iyang mga tinunan? Be, tanawon tagani, Brad Jan. Ang prueba ni ana, Brad Macarayo, ato ram basahon diri sa mga buhat kapitulo 1 bersikulo 8. Apan kamo magadawat hinuon ug gahom sa diya nga kakunsaran na kamo sa Espiritu Santo. Ug kamo mauunya ang akong mga saksi sa Jerusalem ug sa tibuok Judea ug Samaria ug hangtod sa kinatumyan sa yuta. Busa tinaw. Nga matod pa niya kamo magadawat hinuon gahom sa diyang kakunsaran na kamo sa Espiritu Santo kinsay nagsulti. Ang nisunod ni Juan nga Bautista nga maos Kristo. Giunsa niya ang Espiritu Santo pagisgot. Iyang gipahibalo ang iyang mga tinun-an nga mukunsad dito sa iyang mga tinun-an. Madawat day nila ang gahom. Unya unsay kalambigitan anang Lucas 3:16 ang buhat 1:8. Dito sa nakasulat sa Lucas 3:16, bautismuhan sila sa Espiritu Santo ug kalayo. Sa unsa na idayag ang giingog kalayo nga gisgutan ni Juan nga Bautista. O kanus ana idayag ang giingon sa atong Ginoong Kristo nga magadawat ang iyang mga tinun-an o gahom sa dihang mukunsad ng Espiritu Santo. Kinsay nagsaad? Ang atong Ginoong Kristo. Kinsay gisaaran? Mga apostol sa atong Ginoong Kristo. Ingon ana nga sistema. Kanus ana idayag ang giingon nga kalayo. O kanus ana idayag ang gahom nga madawat siya matino ng pagmukunsad na. Pag-abot sa adlaw sa Pentecostes, natuman na. Natuman. Unsay prueba ni ana, Brad Romy, nga naidayag ang gisgutan ni Juan nga Bautista, nga Espiritu Santo, o kalayo nga bautismo. Unya, kanang kalayo, maunang giingon, nga naidayag na, o ang kanang gisgutan sa atong Jesucristo nga madawat nila ang gahom, kung mukunsad na ang Espiritu Santo kanila. Nahitabo ba gyud ang pagkunsad nga napuno sila sa Espiritu Santo, Brad Rome? Nahitabo gyud kana ang panahon na Brad Macarayo ug ang prueba niya na atong basahon dinhi siya nakasulat sa buhat sa iyang kapitulo 2 bersikulo 1 antod sa 4. Ug sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes, silang tanan nagkatigom sa usa ka dapit ug sa kalit may miabot nga dahonog gikan sa langit ingon sa huros sa makusog nga hangin o kini mipuno sa tibuok balay diin didto sila nagalingkod o dihay mipakita kanila nga mga dila nga daw kalayo nga tinagsaay sa pagpatong sa ibabaw sa matag usa kanila ug silang tanan
napuno sa Espiritu Santo ug misugod sila sa pagsulti sa nagkalainlaing mga pinulungan sumala sa ipalito kanila sa Espiritu. Busa sa nakasulat sa Biblia ingon anira. Ang Espiritu Santo sa diha nga mikunsad na didto sa mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo na puno sila. Dihay ni pakita kanila nga mga dila nga daw kalayo. Nga nagtinagsaay sa pagpatong sa ibabaw sa matag usa kanila, human ana napuno sila sa Espiritu Santo. Dabi kay ang buhat 1:8 pag mukunsad Espiritu Santo, makadawat man sila gahom. Unsa nay nagpakita dito, human mikunsad sa diha nga mikunsad ang Espiritu Santo. Daw dila nga daw kalayo. Dili literal ditong kalayo ang gisgutan ni Juan nga Bautista. Kanang gingon nga bautismo sa Espiritu Santo kalayo kundi ang kalayo nga gisgutan ni Juan nga Bautista. Bautismo sa Espiritu Santo kalayo nagkahulugan sa gahom nga madawat sa mga apostolis nga gisaad sa atong Ginoong Kristo diya sa buhat 1:8. Natuman dito sa buhat 2:1 ug 4. Ang problema man karon kung ang atong siguroon ang paglitok sa nagkalain-laing pinulungan unya ang problema kay ang resulta ana ang buluhaton misyon mao man ang pagwali og ang pag-ayos mga balatian. So yun ana nga sistema nag-uban man. Ang problema karon siguro nimo paglitok sa nagkalain pinulungan unya ang diha sa pag-ayos mga balatian ugwa ug ang pagwali na nagwali sila. Gitawag sila aron sa pagwali sa maayong balita ang mga apostol sa atong Ginoong Kristo. Kinsay usa nga napuno sa Espiritu Santo buhat 13 bersikulo 9 apan si Saulo nga gingan usab si Pablo nga napuno sa Espiritu Santo. Bisan pas Pedro napuno sa Espiritu Santo, mabasa sa Biblia nga si Apostol Pedro puno pod sa Espiritu Santo. Busa diha makita nato nga ang sistema sa balaang kasulatan, si Apostol Pedro puno sa Espiritu Santo, si Apostol Pablo puno sa Espiritu Santo. Busa ingon ni ana nga sistema ug niadtong panahona nga natuman na diha na dayon sila nga nagbuhat na sa ilang tudo nga misyon nga katubang pagpang-ayo sa mga balatian ug ang Dios nagbuhat na og mga milagro diha sa ilang mga kamot. Unsay prueba ni ana Bradjigi? Ang prueba niya na Brad Makaraya to lambasan sa mga buhat kapitulo 5 bersikulo 12. Ug pinaagi sa kamot sa mga apostolis daghan ang mga ilhanan ug mga kahibulungan nga nangahimo sa atubangan sa katawhan ug silang tanan didto magtiguman sa portiko ni Salomon. Busa kana siya nga sistema. Daghan man ang mga milagro nga gibuhat sa Dios ginamit ang kamot sa mga apostolis. Gigamit sa Dios ang mga kamot sa mga apostolis para maidayag ang gahom, para nga ang mga tao makabig diha sa atong Ginoong Kristo. Muna nga sa ilang misyon sa pagwali iguman sa pagpanambal, nagpaluyo gani ang Espiritu Santo. Unsay prueba ni ana kung atong susihon sa Biblia, Brad Lloyd? Ano ang prueba, Brad Makarayo? Basahan na to ang sulat sa unang Tesalonica, kapitulo 1, versikulo 5. Kayong among maayong balita, miabot kaninyo dili sa pulong ra, kundili inubanan usab sa gahom, ug sa Espiritu Santo, ug sa dakong pagsalig. Kamo nasayod unsang pagkatawhana kami diha sa inyong taliwala tungod kaninyo. Busa, matod pa kayong among pagwali, kay ang among maayong balita, miabot kayo dili sa pulong ra, dili kay istorya ra, kundili inubanan sa gahom, ug sa Espiritu Santo, ug sa dakong pagsalig. Nagsalig sila sa gahom sa Dios. Gisaligan nila ang gahom sa Dios, nga pinagis gahom sa Dios, bisan pas pagpakitag milagro. Pag-ayos balitin, dipindis mo to. Ngano man giingon nga uban sa pagsalig. Sa ato panaang pagsalig. Sa panabang sa Dios. Pinagi sa ilang pagwali, ingon man sa pag-ayos sa mga balatian. Wala mawala ang pagsalig. Sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Ingon ana ang atong nabasa. Mobitaw nang gingon ni apostol nga si Pablo nga ang iyang pagwali dili pinagis makabibihag nga kaigmat sa pulong lang kundi inubanan sa pagpadayag nila sa gahom sa Dios. Unsay prueba ni ana Brad Rome? Ang prueba niya na Brad Makarayo atong pagbasahon din siya nakasulat sa unang Korinto kapitulo 2 bersikulo 4 hangtod sa 5. Ug ang akong pagsulti ug ang akong pagwali dili pinaagi sa makabibihag nga kaigmat sa mga pulong kun dili pinaagi sa pagpadayag sa espiritu ug sa gahom aron ang inyong pagtuo magasukad dili diha sa kaalam sa mga tao
kung dili diha sa gahom sa Dios. Busa nag-uban na sila sa pagpanghimatuon, kaalam nga gikan sa Dios. Mao nang nag-uban kanila ang Espiritu Santo niadtong panahona. Diin bisan tuod ang ilang sentro sa pagpangalagad nasa atong Ginoong Kristo. Pero naisgutan na, kalakip na sa nagauban ang Espiritu Santo sa ilang pagwali ug ingon man sa ilang pagpanghimatuon o pagpangayo sa mga balatian ni adtong panahona. Lamang moingon tao naaraman di ay na panahon sa atong Ginoong Kristo. Naaraman di ay nag-uban ang Espiritu Santo lagi sa buluhaton lagi diha sa pagpangalagad sa atong Ginoong Kristo kana moy atong tin-awon karon. Magpabilin ba lang ang pag-uban sa Espiritu Santo diha sa pagpangalagad sa atong Ginoong Kristo? Munay atong tin-awon karon niining panahona karon nini karong higayuna. Ninira unsaon man maingon ta sa kaugalingon ug naay mangutana. Unsaon man ninyo pagpamatuod nga mga ministro sa PBCN? Okay nira. Kung ang ilang nadawatan nga Espiritu Santo niadtong adlaw sa Pentecostes hingpit na. Diha ta sa pagpangalagad sa atong Ginoong Kristo. Og ingon man diha ta maglaom nga kanunay nag-uban ang Espiritu Santo. Brajige, tan-awon ta sa nakasulat sa Biblia. Kana bang gisgutan nga Espiritu Santo nga nadawatan nila sa adlaw sa Pentecostes? Katubay hingpit na nga pagdawat? Wala na bay lain pa nga gipasabot ang mga apostoles nga doon na pagyudtay tagaag pagtagad nga panahon diin dili lamang di atong Espiritu Santo nga ilang nadawatan sa adlaw sa Pentecostes. Dili gud kato hingpit Brad Macarayo kay kato patinga ra gid to siya Brad Macarayo. Ato nang prubahan diri sa mga sa nakasulat sa mga unang ikaduhang mga taga-Roma kapitulo 1 bersikulo 22. Siya mao ang nagmarka kanamo Sa ikaduhang Korinto. ikaduhang Korinto kapitulo 1 bersikulo 22. Siya mao ang nagmarka kanamo ug naghatag sa iyang espiritu ingon nga patinga sa sulod sa among mga kasing-kasing. Kung sa atong nabasa mga kaigalan mga kigsuonan sa King James version, patinga ug kung ato pud ning basahon sa laing translation, gitawag na siya og first installment o pasiuna. Ato lang basahon ang dabok sa 2 Corinthians chapter 1 verse 22. He has put His brand upon us, His mark of ownership, and given us His Holy Spirit in our hearts as guarantee that we belong to Him, and as the first installment of all that He is going to give us. Sa to pa, siya nagpatik sa iyang marka dinhi kanato, marka sa iyang pagpanag-iya ug naghatag kanato sa iyang Espiritu Santo dinhi sa sulod sa atong mga kasing-kasing nga maoy pagpasalig nga sakop kita niya. Ug mga pasiuna lamang kini sa iyang mga igahatag kanato. Busa katoy dili day hingpit kanaara. Pag panalitan lagi mo na kadaghan lagi na mo nga gihatag sample kung magpatahi ka daw nagkatunga. Pag lukat na po nimo, wala na po tong katunga na po idaw nimo. Kulipid na ang imong bayad sa pagtahi. Gihatag na po niya sa mananahi ang imong gipatahi dito sa iyaha. O ingon ana nga sistema. Mao gyapon. Kung kato patinga lang nagpasabot dunay kasunod. Kung kato hingpit di na mo gamit si Apostol Pablo og first installment. Patinga, dili na mo hisgot si Pablo anang hingpit man. Ang terminong gamitong Pablo hingpit ng pagdawat. Dili na niya gamitan sa termino ang ilang nadawatan ni Espiritu Santo sa adlaw sa Pentecostes. Dili na to ingon nga kato patinga lang. Kay patinga ang gigamit niya nagpasabot. Didto ta, tutukan na to asa ka na ang giingon niya kasunod kay patinga man lang. Asa bang hingpit? Kung asa na mao na tong nagkahiusa na gyud ang amahan ug ang anak diha sa Espiritu Santo. Unsay prueba ni anak Brad Israel? Niya hingpit gid Brad Macarayo nga ilang gikahusaan sama og anak Brad Macarayo. Niya atong probahan diri sa Biblia sa Kristohanong katilingban sa Mateo kapitulo 6 siyang putnot giingon sa pagpahayag. Buot mohatag ang amahan siyang kabalaan o kalipay sa iyang mga anak. Buot siyang ubugkos nato ang mahiusa niya sama nga ang amahan ug anak nahiusa sa Espiritu Santo. Busa, ang amahan day ug anak nahiusa diha sa Espiritu Santo. Sa unsa nagkahiusa sila? Nagkahiusa sila nga ang Espiritu Santo ipadala sa amahan puli sa atong Ginoong Kristo. Unsay prueba ni ana Brad Lloyd? Ano yung prueba Brad Macarayo? Basahan to karon ang pulong sa Dios sa Juan kapitulo 14 bersikulo 25 lapos na ngadto sa 26. Kining mga butanga ginasulti ko ng daan kaninyo samtang kauban paninyo ako. Apan kung makagikan ako, ang magdasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa amahan puli kanako. Siya ang magatudlo kaninyo sa tanang mga butang
ug magpahinumdom kaninyo sa tanan nga akong giingon kaninyo. Busa sa nakasulat sa Biblia, ang Espiritu Santo gipaybalos atong Jesucristo. Magtudlo sa tanang mga butang. Magpahinumdom sa gisulti sa atong Jesucristo. Ang Espiritu Santo ipadala sa amahan puli sa atong Ginoong Jesucristo. Ngano nag-ingon mi? Nagkahiusa ang amahan ug ang anak diya sa Espiritu Santo. Unang-una sa pagpadala sa Espiritu Santo. Unsaon na mo pagprueba? Gibasa na mo ang Juan 14:25-26 sa ang pulong sa Dios. Gipadala sa amahan ang Espiritu Santo puli sa atong Ginoong Kristo. Og ang Kristo sab ni angkon pod nga siya pod usa sa nagpadala sa Espiritu Santo. Unsay prueba ni anak Brad Romy? Ang prueba niya na Brad Makarayo at ulang basahon kini ang pulong sa Dios dinhi sa Juan sa iyang kapitulo 15 bersikulo 26. Nagayong dinhi. Mingon dayon si Jesus kanila, ipadala ko kaninyo ang Espiritu Santo nga gikan sa amahan. Siya mao ang magdadasig ug siya usab ang magtudlo sa kamatuoran ug kung moabot na siya musulti siya mahitungod kanako. Busa sa nakasulat sa Biblia niingon ang atong Ginoong Jesucristo sa nabasa sa Biblia. Mingon dayon si Jesus kanila, ipadala ko kaninyo ang Espiritu Santo nga gikan sa amahan. Una, ipadala ko kaninyo. Ang amahan nagpadala sa Espiritu Santo. Puli sa atong Ginoong Jesucristo. O si Kristo po nag-angkon, nagipadala po niya ang Espiritu Santo. Mo nang gingon namo nga nagkahiusa sila. Unsay purpose nga ipadala? Nanaha? Tungod dito, tanawon ta kaning kwintada. Sa panahon sa mga apostolis, ginadawatan nila ang Espiritu Santo o nadawatan po nila ang gahom tungod kay doon na sila'y misyon pag-ayo sa balatian. Kung ang Espiritu Santo gisaad na po nga ipadala sa amahan ug mao na gyud magtudlo, tanawa ra gud. Ipadala ni Kristo og sa amahan ng Espiritu Santo ug siya na gyud ang magtudlo ug mopahinumdom sa gisultis atong Ginoong Kristo. Paulahin nato kung unsay gisultis atong Ginoong Kristo. Ang pinaka-point nganong gipadala sa amahan og ang Espiritu Santo og og sa anak, ang Espiritu Santo gipadala tungod aron ikapaila o padad-an ang kalibutan sa manluluwas nga mao ang Espiritu Santo. Brad Jan, doon na ba kita ikaprueba niya na Brad Jan? Aduna gid Brad Makarayo. Og ang prueba niya na ato rang basahon diri sa The Passion Translation, John chapter 14 verse 15 to 17. Loving me empower you to obey my command, and I will ask the Father, and He will give you another Savior, the Holy Spirit of truth, who will be to you a friend just like me, and He will never leave you. The world will not receive Him because they can see Him or know Him, but you know Him intimately because He remains with you, and will live inside you. Kung sa ato pa sa Cebuano nga paghubad, ang paghigugma kanako naghatag kanimo gahom sa pagtuman sa akong sugo, ug ako mangayo sa amahan, ug siya maghatag kaninyo og laing mangluluwas nga mao ang Espiritu Santo. Bahalag di lang tataman Brad Makarayo, tinaw og litra por litra gyud nga ang Espiritu Santo manluluwas. Muna nga doon na po'y gisulti ang atong Ginoong Kristo nga kini na gyud ang Espiritu Santo na gyud gipaila na sa atong Ginoong Kristo manluluwas. Ang pangutana, kami ba'y nagistorya na? Dili, gidala na mo sa iri ang gisulti sa atong Ginoong Kristo, gibasa na mo para nga mapahibalo na mo nga maunay gisulti sa atong Ginoong Kristo nga doon na pa'y manluluwas nga angay masahiran sa tao kinsa ang Espiritu Santo ug dili kay diha lang kutob nga atong masahiran kun dili amo lang nga gipaabot kanunay pinaagi sa radio station nga adunay Espiritu Santo nga gipadala nga manluluwas og ingon man og ang mga tao mga lagad sa Espiritu Santo tungod og alang sa unsa nganong gipadala may tumong ang amahan ug ang anak nganong gipadala ang Espiritu Santo o gipaila nga manluluwas tungod kay nagduol rapod didto sa gisultis atong Ginoong Kristo sa Juan 14:25-26 ganiha nga ipadala ang Espiritu Santo diri sa kalibutan puli ipadala sa amahan puli kang Kristo ug mato pa ni Kristo ang Espiritu Santo inig-abutan niya siya mao ang magtudlo kaniyo sa tanang butang unsa pagyud magpahinumdom ang Espiritu Santo sa akong gisulti kaninyo. Dunay gisulti di ay ang atong Ginoong Kristo nga sa iyang mga sulti mao punay usa nganong gipaniguro sa amahan ug sa anak nga mapadad-an ang kalibutan
sa manluluwas nga mga Espiritu Santo. Ngano unsay gisulti sa atong Ginoong Kristo nga mahitabo diri sa kalibutan. Be tan-awon ta, unsay gisulti sa atong Ginoong Kristo, Brad Jiggy, nga mahitabo sa kalibutan. Ngano nga gipadad-an ang kalibutan ug manluluwas nga mga Espiritu Santo. Ang nagsulti ang atong Ginoong Hesukristo mismo. Ang ingon gid sa atong Ginoong Hesukristo, Brad Makarayo, kay moabot gid ang dakong kasakitan. Kay moabot ang dakong kasakitan, Brad Makarayo, nga wala pa mahitabo sukad sa sinugdan sa kalibutan. Ug ang pruiba niya na, Brad Makarayo, ato lang basahon ang Mateo kapitulo 24 bersikulo 21. Kay unya moabot ang dakong kasakitan nga ang ingon wala pa mahitabo sukad sa sinugdan sa kalibutan, hangtod karon ug dili na gayud mahitabo pa. Busa, mao nay usa sa gisultis atong Hesukristo nag-ubad. Dunay mahitabo sa kalibutan nga dakong kasakitan, wala pa nahitabo sukad sa pagkatukod sa kalibutan. Ug kay duna may mahitabo diri sa kalibutan nga dakong kasakitan, mao na nga gipahibalo sa atong Hesukristo nga dunay ipadala sa Amahan diri sa kalibutan nga laing manluluwas nga mao ang Espiritu Santo sa kamatuoran. Kana ang kamatuoran pod nga among gipahibalo kanunay sa ere para masayon. Kung ang uban mapulan man sa among pagpanghimatod, anak nga tapi kami dili mapulan sa pagpanghimatod ni anak. Sama sa panahon ni Noe nga nagpaabot ang pailob sa Dios samtang gibuhat ang arka. Ug kanuna ito nga ipahibalo nga ang kaluwasan magkinaunsa mo itabo ang lunop arka ra gyud nga katong gibuhat ni Noe. Dabe karon kay duna pa may dakong kasakitan ngang ingon wala pa mahitabo sukad sa pagkatukod sa kalibutan, piho og tataw og klaro nga dili na gid pud ay na siya tubig. Ngano nahitabo naman ang lunop. Ang kaluwasan na gyud ana Espiritu Santo na gyud. Sa una arka karon una arka ang kaluwasan unya ang nagpabuhat adto ang ano ning kamot ang Amahan nga mong atong Ginoong Jehova. Karon gyud na gyud ang Espiritu Santo na gyud, siya na gyud ang gitudlo nga mao'y manluluwas. Naay dakong kasakitan nga palabuton, busa ang paglaom ang katong gikahiusahan sa Amahan ug Anak nga Espiritu Santong gipadala sa kalibutan, maura gyud na ang dauganan sa tao. Magkinaunsa man ang dagan sa kalibutan. Paningkamutan lang yun sa tao nga nangalagad ka sa Espiritu Santo. May pruiba ba yun kita, Brad Lloyd, nga doon nagipagpangalagad sa Espiritu Santo, kay base na to ato ro na. May pruiba kita, Brad Makarayo, dili kita makabuot-buot na kay pinasikad ka na sa Biblia. Ani ang pruiba? Basahon na to ang una ang King James Version sa Roma kapitulo 7 bersikulo 6 gikan sa pagpahayag. Apan gipahigawas na kita karon gikan sa kasuguan, mga patay na kita ngadto sa nagulipon kanato aron mag-aalaga kita diha sa bag-ong kinabuhi nga sa espiritu ug dili ilalom sa karaang sinulat nga kalagdaan. So sa ato nabasa, Brad Makarayo, adunay bag-ong pagpangalaga diha sa buhi nga espiritu. Diha sa espiritu dunay pagpangalaga diha sa espiritu. Ug unsa kanang bagong pagpangalaga diha sa espiritu, Brad Makarayo? Kung sa kanang espiritu ha nga diha ta mangalagad, gitinaw kana sa pagpahayag nga Espiritu Santo kana, Brad Makarayo. Diri sa ang pulong sa Dios sa maorya pong sitas atong basahon diri sa Roma kapitulo 7 bersikulo 6. Apan karon tungod sa atong pagkayusa sa kamatayon ni Kristo, luwas na kita gikan sa kasuguan nga nagulipon kanato nga atong pag-alagad sa Dios karon sumala na sa bag-ong kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo ug sa dili sa kanhing pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa kasuguan. busa sa nakasulat sa balaang kasulatan tin-aw nga doon nagi pagpangalagad sa Espiritu Santo. Muna nga, ang amo, mao lamang nga ang tao mahibalo, nga doon ay pagpangalagad diya sa Espiritu Santo. Moabot man ang dakong kasakitan, paningkamutan lang sa tao nga nangalagad ka sa Espiritu Santo. Kung ang Espiritu Santo mauman ang gikusahan sa Ama, gikahiusahan sa Amahan og sa Anak, nga ipadalas kalibutan, nga manluluwas ang Espiritu Santo, lauman nato, nga sa pag-abot sa dakong kasakitan, makaampo kita. Diha o mahibalo kitang muampo. Diha sa Espiritu Santo nga gipaila sa atong Ginoong Kristo nga manluluwas ang problema ramang pud karon lagi. Kung pananglitan mo ingon mi nga paningkamutan lang nato nga kita nangalagad sa Espiritu Santo pag-abot sa dakong kasakitan, paningkamutan nato nga makabalotang muampo diha sa Espiritu Santo nga gipadala sa atong Ginoong Kristo og samahan nga manluluwas dinhi sa kalibutan. Ang problema nagwalit anak karon unya way mabasa sa Biblia, Brad Rome. Bitanaon ta sa Biblia
Doon na bagi mabasa sa Biblia, Brad Rome, nga doon ay pag-ampo diya sa Espiritu Santo? Doon na gyud ato mabasa brad makarayo kay pinagi kini sa Biblia ato lang pagbasahon dinhi sa nakasulat dinhi sa Judas sa iyang kapitulo 1 bersikulo 20. Apan kamo mga hinigugma kinahanglan managtubo diha sa inyong balaan uyamot nga tinuuhan pag-ampo kamo diha sa Espiritu Santo. Busa doon na gyud ay pag-ampo diya sa Espiritu Santo. Mao nang among giingon nga importante nga mga lagad sa Espiritu Santo. Mahibalo kang muampo sa Espiritu Santo. Moabot man ang dakong kasakitan ng ingon wala pa may tabo sukad sa pagkatukod sa kalibutan, nakapangalagad ka na sa Espiritu Santo ug mahibalo ka na sa pag-ampo diya sa Espiritu Santo. Kanara. Kinsa man di ay mudala di ay. Kinsa pa may mudala na. Ug wala ang mga ministro sa BCM na sayran di ay na. Wala. Busa mauna ang paningkamot sa mga ministro sa PBC. Bunga sa pagtudlo ni Master dinhi kanamo nga mga ministro sa PBC. Bunga usab sa pagpaningkamot ug sa pagpangulo usab. Isip siya ang Executive Vice President sa relihiyong PBCM ug siya usab ang Chief Minister si Reverend Charlie Eugenio. Ug kami nagsunod nga mga ministro sa PBCM. Aron hiusahan ang pagkaylap sa maayong balita sa Espiritu Santo aron ang tao masayod nga dunay pagpangalaga diya sa Espiritu Santo. Iyon ana nga sistema. Magkinaunsa man ang dagan sa kalibutan. Muabot man ang dakong kasakitan kung nangalagad ka sa Espiritu Santo, mahibalo kang muampo diya sa Espiritu Santo, munay giingon sa nakasulat sa Biblia, ang Dios nagtimaan na daan kung kinsa ang iyang luwason pag-abot sa adlaw unya sa dakong kasakitan nga mahitabo sa kalibutan. Kinsa ang tubson sa Dios o kinsa ang luwason? Sa unsang paagi luwason sa Dios o tubson? Pinaagi sa Espiritu Santo sa prueba ni anak Brad Jisrael. Niya Brad Macarayo pinaagi sa timbre Brad Macarayo. Niya atong basahon des nakasulat sa King James Version atong unang pagbasahon sa Episo kapitulo 4 bersikulo 30 gingon sa pagpahayag. Ug ayaw ninyo pagsakita ang Espiritu Santo sa Dios ni kinsa gitembrihan kamo alang sa adlaw sa pagtubos. Kung sa lain translation ni kining timbre gitawag ni siya patik ug ang pagtubos gitawag ni siya og pagluwas. Sa maura gyapong sita sa Bibliang Katoliko sa pagpahayag ingon niini ang atong mabasa. Ug ayaw ninyo pagsub-ang Espiritu Santo sa Dios kay ang Espiritu mao ang patik sa Dios diha kaninyo ilhanan nga kamo iyana ug garantiya nga moabot ang panahon nga luwason kamo sa Dios. Muna prueba. Ngano, pag moabot ang dakong kasakitan ng inahanglan kag yung manluluwas ana. Unya ang pangutana karon kinsa may gitudlo sa Dios sa atong Ginoong Kristo nga gipadala sa amahan nga manluluwas Espiritu Santo man. Di ang Espiritu Santo timbre sa Espiritu Santo ang kaluwasan o dag-anan sa tao pag abot sa dakong kasakitan, pagtubos o kaluwasan kung maghisgota. Busa mo nang pinaka-importante ang pagpangalagad nato sa Espiritu Santo. O natimbrihan ta sa Espiritu Santo alang sa adlaw sa katubsanan o sa kaluwasan. Sa unsang paagi brad dyan, matimbrihan ang tao alang sa kaluwasan, timbre sa Espiritu Santo. Pinaagi gid ka na Brad Macarayo sa mayong balita. Ug ang prueba niya nato rang basahon diri sa mga taga Efeso kapitulo 1 bersikulo 13. Pinaagi kaniya kamo usab sa pagkadungog ninyo sa matuod nga pulong sa maayong balita mahitungod sa pagluwas kaninyo ug sa pagpanoo na kamo kaniya. Gitimbrihan kamo nga ang gitimbre mao ang gisahad nga Espiritu Santo. Busa tinaw nga dunay maayong balita alang sa kaluwasan. Usa na nagpanuo na kamo. Gitimbrihan kamo nga ang gitimbre mo ang gisaad nga Espiritu Santo. Sa unsang paagi matimbrihan ka sa timbre sa Espiritu Santo alang sa katubsanan o kaluwasan. Pinaagi sa maayong balita. Unsang matanga sa maayong balita Brad Lloyd nga pinaagi ni ana matimbrihan ang tao alang sa kaluwasan o katubsanan. Wali ka na nga Espiritu Santo, Brad Macarayo. Ato nang pruibahan diri sa nasulat sa 1 Pedro kapitulo 1 bersikulo 12. Ug kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon, kundi kaninyo nga nagalagad sila diya sa mga butang nga karon ipahibalo kaninyo pinaagi sa mga tawo nga nagwali sa maayong balita, pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit, mga butang nga niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong.
Kung kinsa ang katumanan ni Brad Macarayo sa ko kaulaw mao kita mga ministro sa PBCM uban sa kabuang mga ministro o gipanguluhan sa atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio. Uban usab sa mga misyonarya o sa mga misyonaryo. Busa ka na ang among buluhaton. Sa una, ang buluhaton sa mga apostolis na aman sila sa matang, sa pagwali. Mao gyapon ang amua karon nga mga ministro sa PBCM na sa pagwali. Uban usab, sa panahon sa mga apostolis, naausab ang natad sa panahon sa pagtabang sa mga dunay balatian. Nga nanginahanglag tabang tambal espiritual kapag tambal. Ingon ana nga sistema, ug niadtong panahona, ila man tong misyon dabi kay duna pa may mga tao nga nangalagad sa Espiritu Santo, nga maoy midawat o nangalagad sa Espiritu Santo og migawas nga ang ilang trabaho magwali sa Espiritu Santo ug mao ang pagtulon ang PBCM ang katumanan. Unsaon taman, mutuo man tawag sa dili, tumuo ka, mo na giingon, inyo man ang katungod ang di pagtuo. Katungod pod namo ang pagtuo. Katungod pod sa uban nga di pod mo dawat. Katungod pod mga nagpamimbro karon nga mga bag-o nga nidawat sa doktrina sa PBCM. Ingon ana man nga sistema. Sumuapo ta. Ngayon na ingon ana ang sistema. Saon man nga doon naman tay gilatid sa Philippine Constitution sa Bill of Rights Article 3 Section 4 Section 5 freedom of speech or freedom of religion. Yun ana nga sistema. Diya sa kagawasan sa pagsulti, kagawasan sa relihiyon, doon na tayo libertad unsang relihiyon na ang atong pasakupan. Saon taman nga aduna man gyud po'y gibasihan ang mga ministro sa PBCM nga mong nakasulat sa Biblia nakin sa may katumanan o kami man nga nagwali sa Espiritu Santo. Ug may purpose si Master, dili lamang kay gitukod-tukod lang ni Master ang pagtulon ang PBCM nga walay tumong. Doon na itumong ana unsay prueba ana Brad Jiggy nga may tumong si Master sa pagtukod sa PBCM. Ang tumong gyud Master Brad Macarayo nga iyang gitukod ang pagtulon ang PBCM ato lang na mabasa sa bylaws sa PBCM Brad Macarayo nga ato lang basahan pod ang Amended Articles of Incorporation and New Bylaws registered August 12, 1971. Securities and Exchange Commission number 45013. Ug dinhi sa page 4 Brad Macarayo ato makita dari ang mga lagway sa mga board of directors sa pagtulon ng PBCM. Ug dinhi sa page 5 diri gid nato mabasa Brad Macarayo ug ato gyud maklaro kung unsay tumong ni Master nganong ang gitukod ang pagtulon ang PBCM. And hereby declare first that the name of said corporation shall be Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Second, that the purpose for which the corporation is formed are to propagate the faith in the Holy Spirit's incarnate and the Christian teachings on charity, mercy, and benevolence, to relieve or minimize human sufferings, render medical or dental assistance to the needy and the sick. Sa to pa, og nagpahayag una nga ang pangalan sa maong kapulungan mao ang Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Ikaduha nga ang mga katuyuan sa pagtukod niini kapunungan mao ang pagsangyaw sa Kristohanong pagtulon-an sa pagkaluoy, pagpasaylo ug pagkalulot. Paghupay og pagkunod sa tawhanong kasakit, paghatag og pagtambal, medical or dental ngadto sa mga nagkinahanglan ug sa masakiton. Busa mauna ang usang katuyuan. Mauna nga sa PBCM doon ay nangamimbro, pinagi sa pagwali. Doon na po'y nangamimbro, pinagi sa pagpanambal. Ingon ana nga sistema, maugyapon sa panahon sa mga apostolis. Doon ay nakabig nila pinaagi sa pagdebate. Doon ay nakabig nila pinaagi nga naminaw sa debate. Doon na po'y nakabig nila pinaagi sa pagpasabot sa Biblia. O nidawat. Doon na po'y nakabig nila kay natambalan sila. Maura gyapon ang kasaysayan. Sa pag-abot dire sa pagpanahon gitukod ni Master ang PBCM ni daghan. Ang uban pinaagi sa pagwali, uban pinaagi sa pag-ayo sa balatian. Ngan ni desisyon sila nga nangalagad sa Espiritu Santo, isip sila nagpasalamat. Ang ilang kayuhan, ilang ialagad diya sa Espiritu Santo. Ang uban pod ilang nadunggan sa wali nga mao ni matuod. Nidawat sila og mao nga nialagad diya sa Espiritu Santo. Bahala na og atong lalison sa atong hunahuna, tumuo man ka nang founder sa PBCM, sige lang. Amo man ang katungod. Kung na problema mo, kami wala pa man maproblema ana. Kung dili mo mutuo, kami nituo man. Nana nga sistema. So ang ato lang nga, apot lang kita sa kagawasan sa relihiyon. Nana nga sistema. So, importante alang sa taong pagpangalagad sa Espiritu Santo. Nana nga sistema. Ug ngano man nga ang PBCM, ang nangamimbro sukat pas dekada sa 60 hangtod karon na pa may nagpabiling buhi hangtod karon.
ug nangalagad sila na miyembro dekada 70 hangtod karon nagpadayon sa pagpangalagad diha kang master. Sa kadugay nga mga katuigan nga nangligid, butang ko pananglita. Ha? Ako sa akong kaugalingon na miyembro ang akong ginikanan. 1975 na tao ko 1974. Ang tod nga ako nakamatngon og buot diri sa PBCM ug ang ako maginikanan nagpabilin sila sa PBCM. Ug ako sa nagwali, hangtod nga nagwali sa pagtulon ang PBCM ug nagpanghimato diha sa dapit kang master nga mong gila namo nga Espiritu Santo. Ngano nga wala ko'y ko kaula ug kami nga mga ministro sa PBCM nga nagpanghimato tungod kay duna may gibasihan. Biblia ug dili lamang kay sa istorya ra. Dili lamang kay Biblia ang among gisandigan nga diha ra kutob kundi may mga nakita pa namo nga among kamo to nga dili namo siya ikakumparar sa uban nga mga naa sa nagkalain-lain nga mga grupo. So yun ana nga sistema. So ang amo-amo lamang nga ang ato pagpangandam ang siguroon lang sa tao nga naa ka sa Espiritu Santo pagpangalagad ngano dunay may tabong dakong kasakitan o kanang dakong kasakitan ang kalibutan mahimong walay sulod unsay prueba ni anak Bradjan. Ang prueba ni anak Brad Macarayo ato ra basahon diri sa Isaias kapitulo 24 bersikulo 3 kama 6. Ang yuta paghimuon nga walay sulod gayod ug pagalaglagon gayod kay si Yuba maoy nigsulti ni ining pulunga. Tungod niini ang tunglo maoy naglamoy sa yuta ug silang na nagpuyo sulod ni ana hingkaplagan nga sad-an busa ang pumuluyo sa yuta na nangasunog ug jutay lamang ang nanghibilin. Busa masunog ang yuta pinagis tunglo. Ikapilang tunglo Brad Romy ang musunog sa yuta. Ay katulong tunglog yun ka na Brad Macarayo ug karon nato pribahan dinhi sa nakasulat sa bugna sa iyang kapitulo 11 bersikulo 14. Miyagi na ang ikaduha ka tunglo. Aniya karon ang ikatulo ka tunglo mabot sa madali. Busa ikatulong tunglo di ay unsa baning tunglo nga moy musunog sa yuta nga ikatulo Brad. Ikatulong tunglo nga musunog sa yuta Brad. Jisrael. Bukan ang kusog sa gubat Brad Macarayo. Niatong pribahan diri sa nakasulat sa Isaias kapitulo 42 bersikulo 25 gingon. Tungod nini iyang gibubo sa ibabaw niya ang kabangis sa iyang kasuko ug ang kusog sa gubat ug kini nakapasilaob kaniya sa iyang maglibot apan siya wala nasayod nini ug kini nakasunog sa iya apan kini wala niya ibutang sa iyang kasing-kasing. Busa sa nakasulat sa Biblia kana di ay katulong tunglo mohimong walay sulod sa yuta. Mao day na ang gubat nga ikatulo. Third World War. Karon atong susiyon. Moabot man ikatulong gubat sa kalibutan paningkamutan lang nato nga nangalagad ta sa Espiritu Santo ug makabalo ta nga moampo diha sa Espiritu Santo. Kung ang Espiritu Santo man maoy kaluwasan, unsa ang gisulat sa Biblia nga paagi sa Dios nga maluwas ang tao, Brad Lloyd, sa unsang paagi nga maluwas ang tao panahon sa gutom kay mahimo gud ang kalibutan nga walay sulod sa ato pa may tabo ang kagutmanan ug ingon man kamatay ug ingon man gubat nga sa atong nabasa ikatulo ang atong atubangon. Nahuman na ang 1914 unang gubat, ikaduhang gubat 1940 paingos 1944-45. So mga tubang na ta og ikatulong gubat takdo sa Biblia pag-abot ana unsay paagi sa Dios nga ang tao maluwas panahon sa kamatay gutom ug ingon man ikatulong gubat sa kalibutan. Ang garantiya na Brad Macarayo, luwason kita sa Dios pinagi sa kagahom sa espada. Ano yung prueba Brad Macarayo? Basa na to diri ang Job kapitulo 5 bersikulo 20. Sa tingguto magaluwas siya kaninyo gikan sa kamatayon ug sa gubat gikan sa kagahom sa espada. No, busa. Luwason day ang tao day pinaagi di ay sa kagahom sa espada nianang panahon sa gubat, gutom ug kamatay. Unsa baning espada? Literal bang espada Brad Jige ang makaluwas sa tao panahon sa gutom og sa gubat og sa kamatay sa kagahom ni anang espada? Literal bang espada Brad Jiggy o dili? Dili gid kana literal Brad Macarayo nga Kung espada. dili literal nga espada, kinsa man o unsa man di ay ang espada nga gipasabot og kinsa sab ang muhatag ni ana? Mao kana ang pulong sa Dios Brad Macarayo ug walay lain nga mohatag ana Brad Macarayo kundi ang
Espiritu Santo. Ug ato lang basahon ang pulong sa Dios sa Efeso kapitulo 6 bersikulo 17. Ug gamitan ninyo ingon nga helmet ang nahuptan ninyong kaluwasan, gamita usab ninyo ingon nga espada ang pulong sa Dios nga gihatag sa Espiritu Santo aron ikasukol batok sa kaaway. Busa, kana daing gitawag daing espada unsa day brajige? Pulong sa Dios, Kinsay mo hatag? ang Espiritu Santo. Busa, ingon ni ana ang atong makuha nga kalauman nato sa pagpangalagad nato diha sa Espiritu Santo. Nakapaka-importante para sa tao nga mga lagad ta sa Espiritu Santo. Mabitaw niadtong miaging Domingo, bisan pa man ang tanang mga spiritual division, nagdala ka man sa mga pulong, pero usara ang ikasulti ko. Kining nakasulat sa Biblia, daan pa sa panahon sa atong Ginoong Kristo. 14:33 sa Lucas, nagingon ang atong Ginoong Hesus Kristo sa nakasulat sa Biblia. Sample lang nga atong mabasa sa Biblia. Busa, bisan kinsa kanidyo nga dili mo biya sa tanan nga iyang ginahuptan, dili siya mahimo nga akong tinunan. Ngano? Sa panahon sa atong Ginoong Kristo, didto pa man ang tanang mga butang gitugyan. Pero pag abot sa Espiritu Santo, siya naman ang gikusahan sa Espiritu, sa Amahan ug sa Anak nga manluluwas nga ipadala diri sa kalibutan, pilita nga magpailalom diha sa Espiritu Santo. Kaya ang Espiritu Santo na mailalom ta sa pagtudlo sa matuod nga Espiritu Santo sa mga butang alang sa kaluwasan sa tao. Magkinaunsa man ang kalibutan. Moabot man ang ikatulong gubat sa kalibutan. Lauman nato paningkamutan nga nangalagad ta sa Espiritu Santo. Wala naman kami oras, mga kaigalaan ug mga kaigsunan. Among ginapanghinaot nga inyong nasabtan mga kamaturan nga among ginapagpadangat diya kaninyo ug inyong timbang-timbangon ang mga kamaturan nga among gipabati kaninyo. Aron sa ingon niya kami mamasin nga makadesisyon nga magpasakop sa pagtulon ang PBC. Aron sa ingon ni ana magkahiusa kita sa pagpangalagad sa Espiritu Santo sa dili pa mahitabo ang ikatulong gubat sa kalibutan. Sa ngalan na lang sa among balaang magtutudlo, Divine Master Tomas Nino Sr. ug sa ngalan usab sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, kining inyong alagad sa kahanginan, Evangelista Brother Hermogenes Macarayo, gubano sa sakong kauban nga mga ministro. Kiniusab si Brother G.G. Macarayo. Ug ganun usab si Brother Lloyd Badera. Kinusab si Brother Robert John Maturan ng Piedad. Kinusab si Brady Romira Macamos. Kinusab si Brother Gisrael Macarayo kay may mingon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ngayong gabi ka natong tanan.